Pater Cus te Dominium, Pater Cruz Domini Jesus. Takong pagtawad sa balaman nga ana sa kalangitan. Pinagi sa imo anak mo sa Ginoong Hesukristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbawon ko ang imong ngalan. Maghari ka namo, tumanon imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nagituman kini didto sa langit. Ani usab kita nga magsangyaw na sab sa pulong sa Ginoo. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 18. Ang Dios nag-ingon, ani ang akong gipili nga sulugoon nga akong giigugma o gikahimut-an kaniya, pakunsaron ko ang akong espiritu o isangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawan. Kung mga Sagrado Corazon Senior, isuon, kumusta? Aniya usab kita isip maghisgot na usab kita sa bahin sa pulong sa Ginoo para sa pagtamod sa atong kaugalingon dahil sa pagtisok sa pulong sa Dios sa atong kasing-kasing. Mga ison, doon na kita yung mga ison nga dakong pagtaod kung ison nga kini siya nang utana raman siya may ison ato lang tubagon isip ay ato naman yung gitubag. Pero ako lang ipasabot sa makadaganan, kini ba among gibuhat, gitugutan ba kami sa pagtukod sa warrior isip ni Papasagrado dinhi sa gawas. Igsoon, dugang sa kaalaman sa tunghuna aron kiti mahapsay. Ato pasultiyon ang Ginoo magsuon base sa kasulatan o nagtugot ba siya dinhi kanamo. Mabasa nato sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5. Ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ako diya kaniya. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Busa may suon sa mga gimbaton sa Sagrado Corazon Senior, Eagle Fighter Squad, World Soldier of Christ, dili kini mahimo mga isuon ug dili usab kini mabuhat kung wala ang Dios nga mo ang espiritu nga mo'y nagmandasyon o nagpatuman niini. Kay kun wala siya dili usab ninyo kini makita. Busa iyang gipaila o iyang gipakita kaninyo nga siya kanunay naglihok o kanunay nagiya nga ni kanato sa pagbuhat aron niini o makita usab ninyo nga dayag ngadto sa katawan nga siya nagparamdam nga ni kanato nga siya wala siya nagpasagad sa pagtuman sa tagsa-tagsa nga ni kanato. Busa pinagi nini may isuon atong lantawon ang gibuhat sa Ginoo sa paghatag og paggiya niini. Ato ba kini mabasa sa kasulatan may isuon nakita instrumento gigamit sa Espiritu Santo. Sutaan ninyo ang gitudlo ngadto sa mga tao nga mao ang Espiritu Santo nga nagsulti di sa kamatuoran pinagi sa pulong sa Dios. Ato bang mabasa mayson sa kasulatan nga ang Dios ang mogiya nga ni kanato sa pagtuman niini. Busa migson kitang tanan sa mga Sagrado Corazon Senior og andam kita sa pagtuman niini og magmata kita sa tungkuglingon. O katong mga isuon nga wala nakapadayon, padayon kamo isuon. Kay wala kamo gipasagdan sa Ginoo. Andam siya kanunay miagak kanato para sa atong tanan. Kanatong tanan may isuon apil na kuana. Isip mugiya usab sa pulong niya nga ni kanato. Busa may isuon siya mugiya nga ni kanato. Mabasa nato sa Juan sa panultiyon dai may isuon kapitulo 16 bersikulo 19. Ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo mo'y magiya kanimo sa imong pagbuhat niini. Busa mison
Kita ang mubuhat, siya ang mugiya kanato. Pinagi sa Espiritu Santo, sa kamatuoran, sa pagsunod niini. Diya nimo mailhan maysoon pinagsapulong sa Ginoo base sa kasulatan, dili sa kaalam sa tao kundi pinaagi sa pulong gahom sa Dios. Apan dili nato malikayan ang uban natong mga kaigsunan, daghan na ang nakadawat sa gasa gikan sa langit, og nakatilaw na sini o nakatagamtam sila, apan namiya gyapon sila. Og dili na sila makapainulsol niini, tungod kay gilangsang nila pagbalik ang anak sa tao. Maigsoon, padayon kita maigsoon sa atong mga gimbaton nga gihatag sa Dios nga ni kanato, aron ipakita ta nga kita nagmatinud-anon sa atong saad sa Ginoo. Dili kita nga magpadala sa mga huna sa atong mga kauban nga mo'y makahatag kanato o makapahilayo ngadto sa Ginoo. Maigsoon, basahan ko kamo sa pulong sa Ginoo nga siya nag-ingon. Daghan nga nakadawat sa gasa sa Ginoo apan namiya. Atong mabasa sa sulatan sa Hebreo kapitulo 6 verse 4 ngadto sa 6. Dili na gayud makahimo pag-inusod pag-usab katong namiya. Kay kaniadto diya sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit og nakapakig-agbit sa Espiritu Santo. 5. Naibalo sila sa maayo ang pulong sa Dios ug nakatagamtam sila sa gahom sa umabot nga katuigan. 6. Apan namiya gyapon sila. Di na mahimo ang pagbalik kanila sa paghinulsol. Kay gilangsang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Busa maigsoon, katong nakatagamtam na sa gasa gikan sa langit nga gikan sa ilang pagbuhat niini, nakaambit sila sa Espiritu Santo. Naibalo sila nga ang pulong sa Dios maayo, apan wala nila kini gibuhat, namiya gyapon sila. Giingon pa gyapon sa sulatan, ilang pakaulawan at tubangan sa tanan ang nagbuhat niini. Busa maigsoon, adunay silot ug wala nay sakripisyo nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Busa kita nga giluwas pinaagi ni Kristo nga nahimong matarong, magmatarong na kita ug magpakabalaan. Andam kita nga mutamod sa pulong sa Ginoo. Dili nato dawaton nato ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing, isakilikoy ang pulong nga dawatan nga makalaglag nga ni kanato. Wala nay sakripisyo mga ison, basta tumanon na gid nato ang sugo sa Ginoo. Hebreo kapitulo 10 verse 26 hangtod sa 27. Kay wala nay sakripisyo alang sa masala kung tuyuan gid nato ang pagpakasala, human kita makaibalos kamatuoran. 27. Ang naibili ni noon mo na lang ang kahadlok sa umabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Busa maigsoon, daan na kamo nagpasidad-an sa Ginoo. Ayaw unya ninyo basula sa takda nga panahon sa paghukom sa Ginoo nga siya wala siya nagpaki nga ni kanato. Busa nagpasidad-an usab daan ang Ginoo. Mabasa nato sa Buhat kapitulo 20 verse 26 verse 27. Busa nining adlaw sultian kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna man kaninyo dili maluwas, ayaw ako ninyo basula. 27. Kay wala ako pagpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk-ang katuyuan sa Dios. Mao kini ang pulong sa Dios, dalaygon ang Dios og pasalamatan sa tanan. Hinaot atong masabtan ang pulong sa Ginoo atong kiniitisok sa atong kasing-kasing. Pinagi sa iyang gam og himaya
hantod sa kanturan. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. God bless my son. Salamat.